sad truth. Nagi tao nga dili ganahan nato no, despite sa mga maayo nga butang nga atong gibuhat ngadto sa atong gisig ka tawo, ngadto sa atong pamilya, apan dili kalikayan nga naagi mga tawo nga kanang dautan ta, istoryahan ta sa dili tinuod, dili maayo no. Sa pag-adto nato sa kanang laing lugar, matinga na lang ta ilang istorya mo ni mo na nya. Mugag ha? Wala man na ako gibuhat. So, masyak ka nga. Nari ko gibuhat ingon na wala ko na inform. To no? Pero digid kalikayan nga naagi may nga nga instances naagi nga may mga nga mga tao, especially if makita bitaw nila nga ni succeed ka or you are doing well with your life, if dili ka nila kaya nga lamangan, mao na nga ilaha kang dautan. Basta kita lumalaban tayo ng patas. Okay?